Parliament. Ay, hello. Kumusta ka mo? Yan sabi niyo malagas kanginan. Telefon Barilio Morales. Kaya nga akong partner sa diri si Randy Tayad. Okay, kumusta ka mo tanan? Kumusta gid ka mo? Okay, asap kita ha. Always say a prayer. Kung ako pasulti yun, asap gid. Always say a prayer. Lord, thank you kay Lord si maghatag ka namang grasya. Kasi itong unahon, Lord, siya gid tanan may naghatag sa itong grasya. Okay, ako sa dagi pangumusta. I-shout out din napita sa Alcoy ko no. Padaan ni Jujo Alegre Bron. This Alcoy sa San Agustin sa mga Mansueto family, ilabi na ni Dindong Mansueto og sa Kuda Black Taxi Organization Suki and Christian Del Mar. Black Taxi Kuda Black Taxi ni kasakay na sa ko ini maayo ni silang grupo ha. Okay, buutan ni mga drivers ini padayon sa inyong maayong pagserbisyo sa katawhan pagsakay sa mga katawhan safety diya sa Kuda Black Taxi Organization. Kining walagan si kanginan Telefon Morales o ni Christian din. Pasalamat sa ni Christian Del Mar, anak ni Gili Del Mar. Okay, bueno, ang suta po karon nga tagan og pagtagad noon ay pinagdakin is usa ka babae nga nagpatago lang siya nga salud. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Salud. Kining akong anak nga si Brolio. Niliingon sa pagpanghambog ha. Gwapo man sa kuning kanahan god. Pero na problema ko kay murag gabusahan niya ang iyang nahuptang kagwapo. Murag wa nay respeto sa mga babae. Bisag kinsa nalay uyap. Ug kun nganong na problema ko ingon ani ang mga panghitabo. Hoy! Brolio! Oy, nay. Unsa naman sad ang binuangan nimo? Nganong daghan naman kang mga babae nga manganhig mangita nimo. Ganinang buntag may anitong gingalag kuring. Pagkaudto katunas ang gingalag sa to Luisita ba to? Taghoy. Mga hapon-hapon na katunas ang may aom sa tumoy sa ilong. Katong gingalag Minda. Minda? Linda? Linda di ay mo ingan ato. Dili day to Minda. Oh, Linda. Minda ka to. Ito budlot si Bunday. Ay, sus ginoo ko. Kadaghan bago day ana, oy. Aron saon mo na nato nga. Kadang anak ni mo. Gwapo maning anak ni mo. Ilom dia, oy. Saon ni mo anak. Abi kay gwapo kang kanahana ka. Bisag kinsa lang babae mong uyabon. Uyab na nila. Sila uyab na ko. Nyasari na nako. Nga, bisa na. Gabaan ba ya ka, Brolio? Oo, pagkaba na eh. Matol pa ka tipres na eh. Gabay, prunugay pa kayo. Ha? Kung gabaan ko, sila'y gabaan kay musla nila akong kagwapo. Hilom dia. Yabag ka good bisag unsao na. Tarungan ang kinabuhi ni mo. Naisalod. Ingon ani kahambugero akong anak. Bisag unsaon akong tambag ipalapos lang sa pikas dunggan. Hapit na sab ang eleksyon, manggawas na sad mga bot-boton, tanang mga tao ngisihan og lamanuhon. Suroy-suroy dayon yanguan ka, mangutana dayon kung unsay problema. Ang mga tao lamanuhon ug gakson-gakson pa. Kung makadaog perting idlasa, kung imong duolon dili nakaila, at tuhon sa ilam mo dayog tago luyo sa kortina. Busa kita karon magbantay na, sa mga saad ayaw nagpadala. Kung manghatag kwarta dawata ug ibulsa,
Imong kasing-kasing maunag yun ang tumana. Kandidato ligdong maugayoy piliyong ta. Ayaw nagpadala sa tagmang gatos og 50. Mga taong tarong ang isulat sa baluta. Ole! Ay, daoy. Ah. Hindutag yung tingog ni mo, Braulio. Gino. Uy, makatangtang mag-bra. Tagtag bra, itong kanta ni mo seleksyon, tagtag. Nindot bitaw, nindot Oh, bitaw. tagtag mo, be. Ay, kagilong hay. Ayaw pa. Chula ka na, chula ka na. Iyo lagi. Chula ka na. Ayaw pa. Hatas kwarto na. Daoy, ganina ra ko gahuwat. Dali na. Pagkakidot! Bay. Bay. Bay, Braulio, bay. Oo, nga no man. Kambilig ba na ko ni mo eh? Ano sa man? Tagay-tas mong gahumbi. Kanang dagon ni mo ba? Dagon. Isos, dagon. Dagon ko. Dagon. Dili ka Dagon, dagom. Dagon, day. So, kay... Kinaraan mo kay bay. Ano yung tanon mo? Bita, bay. Dagon ba? Dagon, day. Okay, dagon na yun. Noon sabi ka ba? Panamin sa tao ni Mabin. Swerte kay ka. Swerte. Nilain ang uyab ni mo. Pangatag sa guwans diya. Porbeda sa nimo mahatag o taon. Yung paghatag taon, noon sabi ka ba? Panamin sa taon. Oy, layo rin kayo na imutsura na ako. Bisag ihatag. Na ito loopat kabog na kung uyab. Hindi gyapon ang nugot mo. Di mo sugot. Itasan ni mo, bay. Pati ang style na, bay. Ay, lang kalain good. Naunsa mo natural mo na. Batik wag naong. So, kataw. Lain na, gano'n mo, bay. Sabi niyo, Binok, sultian na lang ka. O siya nakalain sa gwapo o dili gwapo ha. Okay. Kami mga gwapo. Tapos, bayag. Di na mistil mo uyab. Kami na pang uyab ba sa bahay. Ako bandritson lang ganig tsula. Ha? Matog mi, mga ako baba. Dahil babae mo doon ako, suyo po na kong dila. So, tuo pa galin ha. Bisa ko pa ng flash. Wako mo yan na. Wah, ito prasa eh. Pero kamo, mo na giningon Binok. Pagkugi, kugi rin kuwang ninyo. Kakugihan ako, ha. Hmm? Way babae nga sugot ako gud. Saan nga gawas nga pobre ko, di pagigugwapo, di press nimo ha bisag pordoy ka pero chuchuy mo kagamay. Ang chuy jud jud. Babae na yung gasto nimo. Gasto. Maura di. Sila ba siya gasto na ko. Bliban na nila mo. May ikom sa tagastuan tayo dyan. Bliban ka. Giro da. Giro. Giro da. Stilang sa mo. Yeah. Nakaroon, totoo. Naroon tawag na ko. Binong. Oo, ikaw may Nandiyan gitawag. si Braulio. Pero ako ikipagita sa. Ikagitawag ako ikipagita sa Olwan. Ang ano ni Anson na Binong. Ikaw gigi pangita bay. Na si Braulio. Ay, nahak. Balik sumudra. Binong. Nagin siya chula ka na oras. Bida. Sama, tuon ako dito. Uy, Ako wala. nandaw. Saan na to na ko? So, ikaw, tuon dito. Ha? Ato ako, ato. Ado na ko. O, ato Ingnawa ko din sa inyo. Ingnawa ko din eh. Oy, tinang. Ikaw mo din eh. Sumi ato ni mo. Nadin ni sa inyo si Braulio? Ha? Si Braulio pa na ba sa inyo? Bungol ka? Naingon ra ba si Braulio nga wa ko no siya dinis amo. Ingon si Braulio, wa ko no siya dinis amo. Mo pa'y pagsulti niya nako. Mo tong ako na sa gisulti ni mo. Nga was Braulio dinis amo. Na, way klaro, uy. Aba na bin ako eh. Ah, Pahak biyan mo. Ahak biyan eh. Indor tigat we. Recorded by X Thunder Gaming. Ano yan yung mga tao nang? Kita mo sultin mo ni ako ani. si nanay ni mo sa Lloyd. Ay, kita mo sanay dito. Niadto ko sa inyo, kay naghatod ko atong bingka nga dagkog liki. Liki, subing ka. Tako. Ano yung agto sa kasabay? Sabot abang ka nga, di na ka mo agto sa bahay, ha? Ako di mo agto dito sa inyo, sa imo tindahang bingka.
Naghuwat bitaw ko nimo kay gilainan ti kang daag bingkang nga dako og liki wa man kamo adto. Mo nang niadto na lang ko sa inyo. Hoy, sunod tinang ha. Di ka mo usbon pangilinan nimo. Di na ko pakita, di ako mukhaon na imong bingkang doon dako liki. Uy, lainan nimo Braulio. Uy, abi kay nakuha naman nimo akong bandiras bataan. Ingno na lang ko nimo ana sa pagsulti. Kaya sa gusto nimo, ikaw sige baid ako dire. Ang imo man dayong kung ukuban. Yuko pa, di ka kay kang ding kape. Siyempre, tarong di Braulio. Uy. Basta maadto balik ka sa bahay. Eh pagdahon pakita ko nimo ha. Oh. Di na ko pakita, di mo tinang. Sige, basta mo tago ka, ikihata ka. Unsa? Kung bayanay. Ito is bayad na. Hindi na. Yaw yung sunis nanay ron. Hoy! Kato Braulio, may kay nauli ka na. Maris ka. So nanay. Pitiin sa gawa ni. Unahan ako sa nanay, bi. Balag samaan ko. Basta makaunal ko kasaba. Anong inon, bawas na lang iyahan ako. Unahan ako kasama sa nanay. Oh, may kay nauli ng manglaki na kong anak. Ang gwapo pero hambugero kong anak. Nay! Noon sa ka? Nga nung isulti ka tinang dito ko sila bibinok? Ha? Gusto ko nito tinang! Sa sunod na yung doon na mangita ko ba mga kababay na ani na isulti ka sa ko pangambot. Araw ka sabot ka na, pangambot ha? Ay, nanay sa doon mo Ha? pag ka ng kaldiro na. Nangasaba ka na ko. Ha? Ha? Imo ko inahanon niya, imo ko kasabaan. Ha? Gusto regalit to na eh. Hanggaw. Oh. Ay, da. nanay, sakit kayo. Ah, Sakit di ano ay. na yun? Sakit di ay ha. Unya unsa may gusto nimo? Ay, maluoy kas kaldero. Nay, maluoy. Malumping tao ng kaldero, tao na itong si Igos kung oo, tao na Oh, mo nay agay nimo hanggawa ka. Nganong mga saba man kanako? Ay, yun na, ratikato, eh. Kaya kibaw mo kung sabaan ko ni mo. Nganong unhan man ko nimo? Aron ka na mo kasaba, bawas lang na rin ako. Buang ka man di ay. Oh. Gipaod na ako daan, ha? Gipaod na. Tagak pang mga kutsara, o iskitas ko, naigay, kakindot ni Adi. Pre! May agad ng bingkang tinaw eh. Ang dakuwag yung liki na pa'y manisto nga oh. Mo na diha. Ika pa gihatagan, ika pa maglikay-likay. Nya perti na ni mong kaos bibingka. Ang lami man na yun. Sa mis na lami ko kay na. Dabaday. Ninuktok na eh. Ay, may ninuktok. No, unya. Oh, ang sa'yo dyan ha? Ay, awa na. Ika na gipangitaan na. Ikaw lang itubang dito na. Kung magita, galing ako, inawa ko. Sa? Himuon ko ni mong bakakon. Animala ka. Halala ko. Tago dito. Inahak bayaan ni. Oy. Pagkakidot. Ang saan naman eh. Lakaw lang nangita na ko, ha? Ito na? Ikaw yung gipangita. Ano niya? Imong gignan, nga awa ko. Wa. Ha? Dili to babaeng nangita ni mo eh. Taga barangay. Nangita mo sila na ko? Oo. Naghatod ko to aning sumon gikas barangay. So, Dikiha ka sa barangay buanga ka. usa ka? Gireklamo na ang akong anak sa iyang mga uyap. Pero ang problema kay rape ang gibutang sa nagreklamo. Unsa na eh? Unsa ko yung rape? Ako din sila rape po na eh. Unsa? Oo na. Ato pangatarungan sa barangay. Ayaw di rin ako kay dili ko ang nagreklamo. O, kano sa mga hiring, anak? Ugma sa gabi, alas Kita 8. ginang mga bayhana. Oh, mauna na. Muna na akong kiingon. Gabaan ka ra. Nan, karon unsa na. Mapriso na ka, animbuanga ka. Bida priso, rin yun kung sugot o priso ko. Oh, kay ngano, makalikay ka, anak. Mutago ka. Na, musamot nga mabilanggo ka yun, anak, brolyo. Matay pa. Naisalod. Kuyawa na ba yoy? Kuyawa ng kasuhay? Rape? Na, di gila basta-basta bay. Bugat ka ng kasuha. Bida.
Haka rin mabihan na yun. Sagin lang, mag-rape na ko sila tao no eh. Oo, matao na kung may tabo, mag-rape ko. Ako mag-ililguso nila. Bida. Mga hato kina sila. Yan, saan mo na rin mo? Naka-evidence. Naka-evidence sila nga. Agresibo kay sila. Sila ang hat. Awa nun. Ya, sila. Na sila evidence nga imo silang grape. Wasa ko ka ba oh? Aw, ugwa. Aw, luwas ka. Ha? O yung naabay? Aw, ugna. Aw, piti. Tiya, huwag na piti ko. Bida. Bay, paytay. Bay. Kani bay, ako pa nimo. Mamili nga lang daan og kinsa imong abogado. Kanang maayong ginglaki abogado. Asa ka kubigita na no? Bay? Ang adugang ngitag abogado hospital nga mga turungin na diya. Saba di. Sige, baby. Ngita ko. Asa mo kang ngita? To hardware. Recorded by X Thunder Gaming. Dire, bro. Dire. Shh, dire. Paril ko dire ka. Paril ko daman mama dire. Lakaw dito, Brolio. Ari ka, dire. Usaw na to paghusay ninyo, ha? Ana magkadiha. Usam mututoy pa kang nanay ni mo. Ha? Dali na. Mutanaw pa kong TV. Sugo na ron ang probinsyano. Dali na, dire. Kraan. Mo ka. Berbiday. Prinsyado ko taon. Doon lang ito, Brolio. Biyaan ti karon. Ay, kidot biyaan nyo ito. Kagrabe ko ni mo do. Duha ka babay ang may complain ni mo. Nga imo kuno silang gilugos. Ba? Bida sana. Hindi na tinuod kami. Bida sana istorya. May bawaan mo na karon. Sige. Ikay una. Uy, kasi nga ni mo. Ako ang Los Beminda Kap. Los Biminda. O sa mo reklamo, batok aneng tawana? Iya kong girip. Kapila ka niya grip. Katulo. Say tulo. Taka mo nagalusay. Duhara. Sa kaduha. Duhara bitaw to. Taka mo lang ka. Katuring ako may paibabaw. Di rito counted. No. Siya pilbigin dito ni mong babaw ka. Bida sana. Ay, klaro ba ni? Ikaw, soy. Ikaw kasi nga ni mo. Tinangkap. O sa man sa imo reklamo? Iya ko gi-rape kap. Rape na sab. Bida ito na ka. Bida. Wa ko nalugusan sila tao noy. Unsay wa? O sa ebidensya ni mo tinang gilugos ta ka? Akong panty og bra imong gikuha kay ingon ka imong himong souvenir. Paano sila oy? Bida. Bida itong subinir pantin mo. Buslot. Magliyod. Yat-yat kay garter. Anak kap, ira ng istorya di na tinuoy. O dyan itinuod eh. Bida Sige lang kap. Wa na kaso. Gamay ram sa nag-iyaha. Mura na magsiling kulikot. Sulit ko din bida. Wanya. Waka ka utot. Gamay ko. Gini-record ako cellphone. Di mo magiging akong sahot akong cellphone. Kusog kayo? Okay. Puminaw mo. Ako na'y mo desisyon. Nakasadyo ka, Braulio. Busa, pangayo na lagpasaylo. Wala gina ako sila ripa, Kap. Wa ni mo siya ripa? Wala gitahon. Pero nakautot mga. Ano ka tinusin ka? Pagkakanahay ka ni mo, Braulio. Mulusot pa yun ka. Wala gina ako sila ripa, Pero Kap. doon ay nakautot. Ahak, biyan. Lagi. Ay, Braulio. Inalon mo ng tubagon, ha? At tubangan ka ng problema, ha? Kay kundili, mabilanggo kagyod buang ka. Kapitan Dino. May resulta na yung kabuang sa akong anak. Tungod sa kagahig dili maminaw. Gikihagod noon siya sa babae. Muna'y problema na ko ron. Ikiha magud siya. Saon man inako nga agresibo man yung babaeng ikiha si Brolio. Kay lagi gilogos ko no siya. Pero sa husay sa kapitan, maila nga nasipyat gud pagtubag ang akong anak. Hanggaw man, karon unsaon man inako, bikonobe, unsa man kung kamo ang pasultihon, salod. Ang sender na to karong adlaw. Atong sender kini si Nanang Salon. Oh, salud. Kani ang anak tao na tipres nga may paggagwapuhon sa guni bataa. Daghan kay mga babae nga maibog taon.
karon gikihan niya ang anak ati Pres kay gikihag rape kay kuan ko no gilabtan silang Brolio pero si Brolio ningon nga wa taon no kumki binuang anong mga bayhana taon ikihan bigid siya ati Pres saon niya Wa man ka magbinuang si Brolio, no? oh Gikuan tali sa mga babae mara gikuan bagay unsa na unsa pangalan na bam kanang gi blackmail o blackmail Giplantiran or plantiran, gipasanginlan. oh gipasanginlan mura bag Gipasanginlan. kanang i-blackmail or unsa pa na diha. Basta mao na diha. Basta frame up ginana wadi kada Brolio di gyud ka mapriso ada dong kay tinuod nakuha na nimo pero sila may gusto nimo. Sa unsaon O may ebidensya o ko, diha pero gulo check. kanagod kung ano na na ana sa korte magdaog. Tinaod na. Unsay katarungan, Nya, binabay ka- ebidensya. Girip ko siya katulo ati Pres. Unsay katulo kaduwar mo to siya. Katudeng ako ni patong. Ay, nanggaw gyud. Habi na ko tarong. Hinanggaw yun kaya ito, Hinanggaw Pres. Ya, si Tinang san, nikiya siya nga, si Tinang gali, natuog sa siya, iya. gangay ang babag, isuyo pag tila, di Tinang pag... Hanggang now. Dili mong tinang bato ka to. Tinang, oy! Kato Ang isuyo. iyang gireklamo ka gibali man gud iyang garter o sa to. Lain sa to, naputol ang garter, ay yat-yat kay garter, kay gisubiner ko no ang iyang pantig bra. Oh. Anya. Ang sindilan ang mama. Si Manang Salud taon. Nang salod ka ng naamag kay ka ng balaang na kay Bible diya sa inyo ipabasa ko nun si mong anak be na diri ay Sirak 20 dili kadiyot sa ha Kunway sa ang iyang anak, dili siya makuanti ali-ani. di kinaangkon man sa siya ningon man siya kaduha nireklamo babae ka tuloy siya nga Ay, katuni kaduha raman to angkon man sa siya Kaduha. Okay. nang salod, palihog, ipabasa ni si mong anak ari ay, Sirak 23, versikulo 16 nga ris unahan, gingon diri ay, adunay daghang paagi sa pakasala nga magpakanaog sa kapungot sa Ginoo apan ang kailibgon sa pagpakighilawas mao'y usa ka mainit ug nagdilaab nga kalayo nga dili mapalong sa imong gusto. Mauot-ut lamang kini sa iyang kaugalingon ang usa ka tawo nga nagkinabuhi sa mga kalipay sa pagpakighilawas magpadayon ni ini hangtod nga ang kalayo maglaglag kaniya. Sa tanan ko nung pagpakasalalan, kinidyo ko nung pagpakighilawas ka magdag kalayo. Basahi siya ani nang kay og tinuod ni nga wala siya manghilabot, nasipyat man sa kusagod katubag. Kani reklamong babae katulor ingaw siya, katulor gani, akaduhar gani. Kanong yung nagkakato. Sa ato ba, iya yung gihilabtan. Naglalagtan yun ni Ate Pres. Uling kaduha, no? Oo. Kaduha ra to eh. Na, mapriso dyan Sa katuoy, kaya ako may nitong-tong. Time sa Ate Pres, wa man makisgot og pila edad. Wa, magsisagot. Bata, batanon pa din sila. Gawas og minor, no? Kay delikado, no? Bawal yun. May asawa lang si anak kung... Duha. Pero si Duha man Ate Pres. yaman po, no? Saan mo na yung duha? Be. Lano? Basig, dili, wa po sila intensyon ka nagulyat para mangwarta, Wa, magpamayad. ang ila, si Braulio yung ilag-ilugan. At Mauro tingali, tinuod. Dili pangwata, tinuod tingali cute nga nang labot si Wa, Braulio. si Braulio Ate Pres, wa yun eh. Ang ilaha, kadang gusto lang yun sa babae nga si Braulio mailaha. Pero nga naman ni anak man nila. si Braulio nga kaduha ra oy. Wagod, kadang kaduha ra sila nahitabo. Uy, ang Pero babae, wato niya ripa. ang babae Ang gusto. niya, ang problema kay ug ang bisan pag dili rape ay mong tuyo. Oo, Kung maingon ang babae nga gi-rape ka, Baka pangasawa. mga kuan gud siya. Tinood na. Kuan, ma'am, salud ba nga, Cinderella? Salud. Oo. Mama Salud. Ma'am Salud, pwede sa dug mo dangop na lang mo abogado kikihag Kana, abogado na lang. Okay. Mao na Wala lang kayo ipukuan may na. wala kayo may ka earth ani mga ingon Wagi ani. bitaw
Manang Salud, wag yun may kay bawa ani Manang Salud. Wala kayo, Ato ni Rufil, Manang Salud. Wala kayo bika-earth ani party grape kay katong ako lan. Ikaw, grape ka? Istorya ipanangit magtarong. Salamat ko na natin tulumanon. Kuna ko ang puzzle, tihon.